Ako. Oh. Dalag diri kay unsa nimo ni pagkuan? Kani module. Nya ngano nag ingon makag kanang giajiran man nimo katong dili na lang mo sulod kayo kay balon. Wala may balon. Ay, balon di ka mo sulod og balon. Oh. Nilgog sa pa. Naligo ng sapa la. Pakong ka nga niya kay no or wala mo kusnuton ba lami kusnuton ka ba? Kanang mora inaangay pagsimba pag eskwela og ay balon mao na bitaw sige kag balik-balik. Ngani sige ba kag balik-balik sa eskwelahan? Permanente magdito. Papa, mgani? Grade 3, mgani? Gusto mong dog di ay siya sa iyang papa. May maiya ka papa kay driver man. Walang po kumadrive. Maghakot ka kasulog, ikad di sa buo. Sa Pilipi. Ora, ini kami dyan kintahay. Asa mo kintahay, badi mo sagot na ni mo. Ora nang, tigpang ka namin akong kutob sa lubot, kita diri sa baba. Paspasi nagkaon. Ang mata ba dili lagi atubang sa TV. Munanan to karon. Utog na ko ma. Tudlan na ba dili lagi ugom man ang kanon. Pag kanang tubig mayabo na, patilog ikas ko aron ha. Tanawa. Bakit ate, di nyo inaambala sa to? Pato? O, sinati! Wala, bakit ang pero hindi kita pinabalo? O, kayo na nga pumatay mo, di ba? Pinalo ba kita? Ate, sumutay, wala. Ate, di nyo na, ganyan. Mabait ako eh! Mabait! Ang sama ni ay! Nalisod ba aning module oy? Kabisaya biyani oy! Kalalong biyani oy! Di man may nagsabot ani! Nalisod na gid man ani! Kawon module oy! Mami! Oh! Saba ko na di oy! Saan ka yung module me? Na! Ate na diya! Ay! Isip kaya! Ah! Ito na ganit! Module ko na! Pati na buri ka puya! Ulan online oy! Napay module! Saan ka na iputa na diya? Kalisod kalaw naman ay! Ang bati og nawong unsay angay buhaton sagpaon o kumuton susam na at siri na diya be sabay di ko kansiratan na kuno man grade 2 ba pod tao na oy lisod mi sa kuya oy sabay mong amahan ko tao bod ay kapoy na ba jud ko ni kinabuhi ani ay apay panahon ro kalisod ka